Okay. Dito. Mayong gabi mga kigsunan. Ngayong gabi. Nagsaulog kami sa Feast of Passover and Unleavened Bread. Matagtuig amo gining isaulog kay mao ni ang instruction sa the Most High. Matagtuig gini namo gisaulog. Papaila dami mga kigsunan nga membro mi sa camp nga True Nation Israelite Congregation. Ang bago na gamay nganong instruction din sa the Most High nga isaulog na ito matagtuig kay kini hitabo nga Passover panahon ni nga giluwas sa the Most High ang mga Israelite sa kamot sa mga Egyptian. Giluwas niya sila si Moses, panahon ni Moses mao punta karon nga si Jesus Kristo pinagi sa dugo giluwas punta niya. Mabagadong ang Exodus 12:14. Matagtuig gini mga gisunan, amo gining gisaulog. Passover feast. O kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kaninyo. O pagsaulog, o paggasalaugon ninyo ingon nga feast kang Jehova. Ngadto sa inyong kaliwatan pagasaulugon ninyo kini nga usa ka fiesta pinaagi sa usa ka tulumanon nga walay katapusan. Tulumanon nga walay katapusan mga igsunan. Tuwaton gini namo. Kini isip paghandom sa pagluwas sa ato mga katigluangan gikan sa kamot sa mga Egyptohanon. Nya dili pangutara mga igsunan ngano nga unleavened bread ang among kanon, lamb or goat, nya dunay wine, ug ngano nga mao ni mga bitter herb. Ano ka nga mao gining ikaw no say instructions sa Biblia ni nganong bitter herb ang ipakaon sa Dios. Ito masano sa Exodus 1:14. Exodus 1:14. Kung mao ni hinungdan mga isunan nga bitter herb gina makanon. Ug gipait nila ang ilang mga kinabuhi Pait pero bitter. tungod sa mapiot nga pag-alagad sa pagbuhat ug pinagbangayuta ug tisa ug sa tanan nga buluhaton sa uma ug sa tanan nila nga pag-alagad. So ang kahimtan mga kaigsunan sa atong mga kaigsunan kanhi pait kayo ang ilang kinabuhi dito sa sulod sa Egypto. Mao nga kining Passover gisaulog na mo ni sa paghandom sa ilang hitabo sa una. Kay kining panahon na giluwas na ni Yahweh pinaagi sa iyang gahom. Sa gikan sa kapait giluwas na niya. Ang lab mong gikaon giyaw kini ang dugo niini mga isunan ipahid sa puste no sa balay o muagi lang ang destroying angel Passover. Kung makita niya ang dugo muagi lang ang destroying angel. Kung katong mga balay nga walay dugo ang firstborn mamatay gyud. O kato nga mga Israelita giluwas niya pinagi nini. Una among gikaw mga isunan lamb kay si Hesus Kristo nagsimbolo kana kay siya mao ang karniro nga tantan sa sala sa kalibutan sa lain pa nga pinulungan ang kordero sa Dios nga nagatantan sa sala sa kalibutan pasado Juan 1:29. Si Jesus nagrepresentar sa lamb sa karniro. Oh, 29. Juan 1:29. Ug sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya. Ug siya maingon, tan-awa, mao kana ang kordero sa Dios. Ingon si Juan kanawa o kana ang kordero sa Dios. Mao kana ang kordero sa Dios. Si Jesus mao ang kordero. Siya ang nagsisiguluhan ni ining karniro na magatangtang sala sa kalibutan. Una may so nganong unleavened bread. Ato na sa 1 Corinthians basa 5:7. Ang mga isunan unleavened bread walay ipagpatubo na bro. Yes, ipagpatubo. Mao kana sang ang spiritual meaning ana nga habwa ang ginato ang sala sa atong panimalay.
wala ipagpatubo. Kaya kanang ipagpatubo sa kaning panahon, mao ka na mga pagka-hypocrite sa mga eskriba. Sa ano? 1 Corinthians 5 verses 2. Kuha gikan kaninyo ang daang ipagpatubo aron kamo mahimong bagong minasa. Maingon nga sa pagkatinuod kamo dili na pinatubuan kay gikahalad na si Kristo ang atong karnero sa Pasko. Kung mao ka na hinungdan mga igsunan nga nag-celebrate kami matag tuig niini. Ang among gikaon unleavened bread, bitter herb o karnero kung dili goat. Mga igsunan kay kining tanan nagsimbolo gini kang Kristo. Dunay wine sa indugo, imo ka nang galuwas gikan kanato. Okay igsunan. Happy Feast of Passover and unleavened bread. Maayong gabi ninyong tanan. Gabi. Happy Feast of Unleavened Bread.